Tulog si Kurt. Tulog si Lady. Dito sa mga kapatid. Ay, asa dito Bradley? Babaw pa? Baba. Ito ang ating buhay. Ito ang pakiran na rin. Nag-fogs na guys. Padala ko kapatagan. It's 12:30 in the afternoon. Wala nagtulog kay nag-fogs. Fogs. Ayan, hala, maagi na tadira sa ilalim sa ano, gabon. Mga prensa. Huwag na kayo na. Wow! Wala, hindi na makita ang dalan. Oh, it's so... Mura na nasa clouds. Hala, wala na, hindi na makita ang kalsada. What happened? Ilang? Oh. Alas 2 pa ni sa hapon. Pero dulong na. Kaya nag-fog siya. Kaya nag-ulan. So, pasensya na sa Kakurobo. Nawala na diri nga area. Dito tunahan. Saka, ew. Ready. Ah! Pasensya na sa Kakurob. Agay, wala. Kurog yun kayo. Brad CJ is preparing the camera. Asa ka mag-shoot? Dito agad, dito. Dito sa babaw Brad. Ayun. Kuan man. Ha? Dili. Aha, unsa man? Ikaw? Hello, kato nang atong gyud to na. Oh. Oh, katong nag-ano ta dito, nag-feeding and store. Okay, Roman. Nagba ko? Sandal ka? Nagba ko dito? Nagba ka dito. Dito sa sitio. Oh. Itunol, yun din natin sa ilahan. Yes. Wala po. Ano yan, Focus Lady? Oops. Unsay na ito? Ha? Welcome. Mount Apo National Park. That is, muna ginahimo sili ko. Muna among product. Kapoy ka? I'm tired. Okay. This lady is tired. Ako na rin. Kaya itong bad character. Brad CJ. Okay. May day ba na ako ni Brad CJ? Pag-fight food. Hello. May day po daw. May day na ka si Joan. Ganiha pa. Guys, Green na, may day ka. so Bidyon today ka we're tulog. going to Kapatagan And? and wala lang. Ay po daw Brad. Ayaw kay mabangga ta. Oh, dirito Brad. Hindi ka ito ginawag na ito? Oh, dirito. Finally guys, Doon nga mo din kaya. abot na me. Lugar na lang nung asa ta mo? Likot ta Brad. O diri gid ang parkingan. Okay. Di ba nakababa mata dito dati? Ay. Oh, mababa mi diri. Ambot unsay May baba sityo na anin diri. Oo, nakababa mata dito kasi. Oh, nakasulod nan diri nga po. La. Munaog mi guys, dito padulong. Na lang sa amo.
Ubos pa rin. Ubus. Oh no. May court din mo. Oh, napay venue diri na event Asa? Na may tent. Wala. Yay, ninduta na picturean ra do Ito na ron size. Ito ron niya. Siya bibi. 5 yun. Welcome to Purok Antorium number 9. Yan, Torium. Palkatahan, Barangay Binaton. Ay mo day na tong gipidingan. Ang district. Okay. Let's go. Okay, manaog na mi. Amura og radyo. Napot na mi diri. Ayan na ito ano. Mana imong atuan tagduha daw mi sa mong bet-beton. So we're here guys. Okay na Kurt. Kabalo sa video. Dahil ang CGI dito tayo sa barangay. Gidaot niya ako ang video. Gi-reportan niya. Ay, hello guys. Mo na yung among model karon lawa. Tarungan mo nang. And Tarong natal. Ay, ambot lang tarong man eh. Tarungan mo nang. kung gusto ninyo i-hire. Ay, hello guys. Mo na yung among model karon lawa. Tarungan mo nang. And Tarong natal. Ay, ambot lang tarong man eh. Tarungan mo nang. kung gusto ninyo i-hire, you can just contact me. Pwede ko tikong Anytime. Bulo ko mo pugos og plato. Kabalo daw siya muhugas og plato. What Yan, else? Tindo. Tanaw tol. Asa? Asa? Sa akong taas. Dire. Tindog daw sa akong taas. Ay, alam ko gamay dire. Kang naikon, kang kitang. So, nakakaroon tayo ng pictorial. Isa ba. Sa panayuwak sa likod eh. Yaw ba nang mga pusing eh. Gani. May nagagalit na pusa. Kalabasa. Ni ata karon kay manguha taog durian. Actually dili ni ato So igo lang pa mag video. Ano yung mga durian diri guys. Bungas durian Mura man, ikaw ang stalker. Stalker ganin eh. Sorry, stalker. Pero nga imong number. Stalker? Pero nga imong number. Ano tol? Mura ka dag siya po. Uy, Uy, grabe. naka-record ko ba? Sa mga tol. Ito nga to, kanina. Subukan to kanina. Wala, di na ako masabi. Ay, lagrit itong ano mo. Ano lang. Ghost gamay mong now. Nga. Na. 1, 2, 3. Ang gibuhat ba? Oh, napay lingkod-lingkod Anak ko doon, sa tilapok ni. pictorial ni. Oh, tanawa diha nga side. Dito bitar sa gamay. 3, 2, 1. 3.
Dito na sa white na kasi dito niya kasi dito. Ada mo mga kape. Ha? Kaya Ryan. Ano to ya? Sana. Aw. Ay, Ryan. 3, 2, 1. Ano dyan na picture mo na? Balita? Ito pa. Prasa ang picture to. Sige daw. Pero ako, agi ko ninyo picture eh. Di na lang ko. Save the best for last. Hello! Hi! Din nga dan no? Ha? Din nga dan no? Akala po yung mas food. Luya. Hi guys, so standby mi karon kay si mother mo ulit na face mask mo. Uli na si mother sa Compostela. So ikin mi karon sa among kauban. Among kauban na ato o Compostela. Nami sa Digos terminal.